Tiyo. Aras ang gikon si Gisa. Isda. Kag aring kwarta tiyo 500. 2, 3, 4, 5. Ay tiyo. Maraming salamat. Salamat bala. Oo, salamat tiyo. Gikon ni Gisa. Arnak tiyo, salamat. Guys, wala kita pag-deliver sang atong isda. So, dirita nagdulong. Oh. Sa ilan ni Tiyo. Sa ilan ni Gisa. Gisa Biyay. Nagdulong ako sang isda kang itata. Bali 100. Malimno. Nya. Amin na din palibot guys. Oh, diba? Oh. Tara. Init kayo. Nya, nagdyan na lat. Kuan lat ngayon siya guys. Isda kag kwarta nga 500 ang iyagi pahatag. Gcash lang niya. Init kayo siya sara guys. Grabe ka init. Gcash. Nya, free delivery. Kuan na ba? Tiguang naman sa tiyo. Hinay na mulakat ba? Pero malamot pa magyapon siya sa karsada. Amo lang, dulungan lang, padulungan lang sang iya anak. Siya daman lat nga usa sa iya balay. Nag-star. Tagaan sang 500 sang iya anak. So, lipay na kaayo ang tiguang. Lipay na ka-estiyo. Tagaan sang 500 may na lang. Ang gasto-gasto niya, palit lang ka, patis, asin, kiamay. Sabang sina ba nga mga pangihanglan. So, sabang sina guys. Muna sila pangidaron. Paano naman lang kayo sila yung mga panghanglan. Ginagmay na lang kayo ba kayo. Lang usa sa biyay. Yeah. Kung na sila. Kung sang isda. Bali usa ka kilo. Ununan pretuhon. Kakuan. Okay na dayon. Pila ni nakaadlaw nila niya konsumo. Tipid ka. Tipid. Pero ang nakakuha lang kayo, siya lang ganyan. Mingaw lang. Mingaw sa mga anak. Supusin na ba? So at least, may nakahuna-huna ang anak ba? Diba guys? Kahuna-huna ang mga anak. Wa siya pa ba? Bahala sa ginagmay. Basta, kanunay. So, amuli na siya guys. Ari na kita sa ubos. Hapit na kita mauli sa aton balay. Diri kita muagi. Dira kita mo agi guys. Agyak bay. Dira kita mo agi. Kay shortcut mini diri sa aton sa tindahan. Ada diri may mga nansabos na. Landong lat diri nga agian guys. Compare sa dito mo diretso kita. Rasada dayon utopan. Init kayo. Kaysa diri landong. Nan. Ito dito pa-birthday. Mangimbo kita sarap. Ma-birthday kita, mangimbo. Ito kita sara Manyapon. Kasi ito ako yung nangimbitar. Naglitsyon sila guys. Oo, naglitsyon sila. Hapit na malot ang litsyon. Kadam usang bunga sang atis guys. Oh. Pero kuan
Niya at niya klases ang apis, mapuhon. Busy mo kayo sa school mate. Oy, nag-video-video ako oh. Nag-vlog-vlog. Lagi rin kita kita. Ang Buensboro tag 20.